power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon o himaya sa Diyos. Pamati kamu, pamati Ginoo og tubaga ako. Luwasa ang imong sulugoon nga nagasalig kanimo. Nagsangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Kaluy-i ako o Ginoo. Magampo kita. O Amahan, hiusaa kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo. Ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangturan. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, malipayong Domingo na usab kaninyong tanan. Aniya na usab kita magkausa, magkauban, sulod nining pipila ka magutlo diya sa atong pagpamalandong sa mga buhing pulong sa Dios na sa ingon magagiya kanato sa yanong nga pamaagi sa pagpaduol sa Ginoo, pagsalig kaniya ug pagdawat kaniya sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Aniya na kita karon sa ikakawhaan ug usa nga Domingo sulod sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. We are now in the 21st Sunday of Ordinary Time sa atong liturhikanhon nga kalendaryo. Ug niining mga pulong ug basahon sa Ginoo nga atong madungong karon, uban sa dakong kalipay ug sa atong tagstag sa kapagpanumbaya, malipayon nga Domingo alang kanatong tanan. Sa ingon, naghatag kitag panahon ug ang Ginoo naghatag og panahon alang sa atong pag-inabitay sa isig kaingon. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, kininyo igsuon Melvin Clapano, makig-uban usab kaninyo uban sa atong Bishop Overseer sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, pinagi kang Bishop Stephen Grinke, uban kang Deacon Jaime Barili, ug sa tanang mga kaobispuhan ug kaparian nga kabahin sa atong katoliko nga pagtuo sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines sa Diocese of Kansas, USA. Kaninyong tanan, mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag ug malipayong Domingo karong adlaw sa pagmaya. Niining atong pagpakigambit sa mga pulong sa Dios, adunay mga pagtulon-an usab nga angay natong tukion. Usa ka pagtuki nga diin mag-aabli sa atong nahuna ug kasing-kasing sa pagpadayon ug paglahutay sa pagpuyo sa atong Kristohanon nga kinabuhi uban sa pagdawat sa Ginoo. Busa nining magutlua atong basahon karon ang mga pagbasa nga naglangkob nini ika-21st Sunday o ika-21 nga Domingo sa liturhikanhong nga kalendaryo sa simbahan. Unang pagbasa, tinutlo gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikim.
Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga opisyal sa Israel. Ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan, mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo, nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates, ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa Yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo ni moalagad sa mga laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto, ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa, mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdayeg maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong ug nagapatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong, namati kanila ang Ginoo. Og sa tanan nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa gisulay nga tao, ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Nagabantay siya sa tanan, daghan ang mga kaguol sa tao nga matarong. Apan niining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya,
nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan ug walay usa kanila nga mabali. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang daotang mga buhat nagapatay sa daotang tao, ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon, ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangup kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, apan adunay kinabuhing dayon. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Human ni ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao ang nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe miingon og mitubag, bisag mo palit kitag paan nga balig 2 kagatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada nga 2 ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balilid niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao. Nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan.
Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang pulong sa Ginoo ug ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sa atong yano nga mga pagpamalandong, diya sa atong pangunauna ug pagbati, na atong mapaambit sulod ni ikapulog pito nga Domingo, sulod usab nining atong ebanghelyo nga gikulit o gikuha sa ebanghelyo ni San Juan. Adunay duha ka mga puntos nga atong mapanaminan isip kabahin sa atong mga pagpamalandong niini diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung atong lantawon, ang duha ka mga puntos mao kini. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi is to stand in order to see. Diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi, usa ka tawag ug hagit sa pagbarog aron pagtan-aw diya sa palibot o paglantaw sa mga gimbuhaton o binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo. Munang atong maaninaw sulod sa ebanghelyo nga gipadayag ni San Juan ang mga kamatuoran niini. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsuonan ko, that our Christian life is a call to sitting down and experience with the Lord. Usa ka hagit o buhat sa atong Kristohanon nga kinabuhi ang paglingkod o pagplastar sa atong kagalingon aron pagsinati sa mga binuhatan sa atong Ginoo. Nasa ingon ang pagahin og panahon sa pagpamalandong pag-usisa sa unsay binuhatan sa Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung atong hagpaton ang unang mensahe ug ang unang punto sa atong pagpamalandong, nga din ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit sa pagbarog aron pag-aninaw sa palibot. Manang atong madungog sa ebanghelyo, human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masangkiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Adunay paglakang, adunay ginbuhaton. There was that mobility of Christ, and that mobility signifies kung giunsa niya paglantaw ang kinabuhi sa mga tao. Mibarog si Jesus at tubangan sa paglantaw kanila, pinaagi ni anang tuktok nga bungtod nga makita niya usab ang katawhan sa Dios. Busa di ay atong maaninaw nga diin sa atong Kristohanon nga kinabuhi, ingon usab unta ni ana ang atong makita. Nga mubarog kita aron mulantaw sa unsay nangahitabo sa atong pamilya ug mismo sa atong kinabuhi o kadya sa katilingban. Og niini nga pagbarog ug paglantaw, makahimo kitag mga aksyon ug lakang sa pagbuhat sa Kristohanon na mga binuhatan ug panglantaw. Ug tungod ni ana sa atong pag-aninaw ug paglantaw sa mga panginahanglanon, makakita ug makapaambit kita sa mensahe sa gugma, kaluoy, pagtabang diya sa mga panginahanglan sa uban. We could not have that fullness in terms of material things that can sustain in giving everything ngadto sa uban.
apan pinaagi sa yano usab nato nga kahimtang sa kinabuhi, ato kanang mahimo dia ngadto sa pagpaambit sa atong pamilya, katilingban ug mismo dia sa atong simbahan. Busa dayag na lang nga pinaagi sa atong pagbarog ug panglantaw sa kahintang dia sa atong palibot, kita makahimo og mga binuhatan ni Kristo. Sama kang Kristo, that as He was seeing the experience of people, naluoy siya and He provided them something para sa ilang kinabuhi ug makakaon sila. To provide something for them upon seeing their needs. Sa ingon usab niya na unta ang atong Kristohanon nga kinabuhi, nga mubarog kita, muaninaw diya sa panginahanglan sa uban, aron mapuy-an nato ang Kristohanon nga gawi ug kinabuhi. Busa atong mapaminaw sulod sa Ebanghelyo, sa unang punto nagkanayon, si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukhaon nining paan dili gayud mamatay, ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Sa dayag na lang nga atong pagsabot ug pag-aninaw, adunay mensahe sa pagdawat. It's a call to acceptance. Sa pagpadayag sa Ginoo sa atong kinabuhi o sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi nganhi kanato, isip matuod nga pan, ang matuod nga unod ug ang matuod nga ilimnon, it tells us and it calls us to something in view of acceptance. Nakinahanglan sa iyang pagpadayag kung nagatuo kita kaniya ana ang hagit sa pagdawat sa Ginoo. Kaysa atong pagdawat sa Ginoo, atong mapuy-an ang kamatuoran sa iyang pagka-Diyos nga gadala sa mensahe sa gugma, kaluoy o gayosaan ug mismo diya sa natad sa pagpasaylo. Mao nang diha sa atong pagdawat sa Ginoo, kamatuoran niini gihimo kita sumala sa iyang kinaiyahan. And this would remind us the importance of accepting God in our own life. Kay kung atong nadawat ang Ginoo sa atong Kristohanon nga kinabuhi, diya sa natad sa atong pagpakig-ambit sa pamilya ug katilingban, makabuhat kita sa mga maayong butang sa atong Kristohanon na kinabuhi. Kung aduna may problema o panginahanglan sa gugma, andam kita nga mo paambit niini mismo sulod sa pamilya ug sa katilingban. Kung aduna may kamatuuran nga usahay mga bulag kanato di sa natad sa atong relasyon nga nanginahanglan og pasaylo, abri ug andam usab kita nga muhatag niini uban sa atong pagdawat sa Ginoo. Busa diha sa atong pagdawat sa Ginoo, usa kini ka mensahe sa paghimo sa mga maayong butang ug pagtuman sa iyang mga kasuguan ug kabubuton alang kanato nga iyang mga katawhan. Nga maunang musupang ang tinuod nga mensahe sa gugma, kaluoy ug pasaylo sulod sa pamilya ug katilingban. Ug mismo malikayan ang mga daotang mga butang na manghitabo na din makahitumpawak sa atong kinabuhi sa kalautan. Kay ang pagdawat sa Ginoo mao ang pagpuyo sa Kristohanon nga mithi ug gawi uban sa atong pagtuo. Ang ikaduha nga mensahe mga kaigsuonan ko mao kini, ang atong Kristohanon kinabuhi uban sa pagdawat sa Ginoo adunay epekto niini. There is that sense of efficacy nga dunay kabalhinan sa atong kinabuhi. Mao nang si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo
Kung dili ka mumukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao matuod nga ilimno. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Nga di ay ang epekto sa atong pagdawat sa Ginoo nagkahulugan nga mapuy-an nato sa himpit ang atong Kristohanon nga pagtuo. Malikayan nato ang kadautan ug makabaton kita sa kinabuhi. Kung kita nagadamgo sa usa ka lunsay tinuod nga kinabuhi, kinahanglan nga ang pagdawat nato sa Ginoo adunay epekto nga mutidlom mulahos sa atong kinailadman nga adunay conversion na may tabo sa atong kinabuhi. Mo nang usahay kung walay epekto ang pagdawat sa Ginoo, tapaw lang ang atong makita nga relasyon sa usa-usa. Dili matinud-anon ang atong pagpangalagat, paghigugma o pagpasaylo ngadto sa uban. Dili maayo ang mga bunga diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi kung diha sa atong kaugalingon ang pagdawat nato kaniya walay epekto. Mao nang ang atong pagdawat sa Ginoo ana unta ang bili o kamatuoran sa epekto niini aron kita makapuyo sa Kristohanon nga kinabuhi. Mao nang malikayan nato ang kadautan kundili ang epekto niini mopatigbabaw ang kinabuhing dayon mga buhat nga maluntaron nga din magahatag kanato sa himpit nga dalan alang sa kaayuhan ug kaluwasan sa ngalan sa Ginoo. Mao nang atong tanghinduman nga ang atong mga responsibilidad, ang atong mga misyon ug tahas atong mapuy-an uban sa epekto niini sa atong pagdawat ug pagtuo sa Ginoo isip atong Dios ug manunobos. Busa mga kaigsunan ko, atong hinunduman nga ang atong kinabuhi usa ka hagit sa pagdawat sa Ginoo ug pagdawat sa epekto niini sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, natapos na ang mga gutlo sa atong pag-inabitay sulod ning atong programa sa kahinginan, ang himaya sa Dios. Nagipalanog din ng atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval radyo natin. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke, uban ni ining inyong ubos nga igsuon, Obispo Melvin Clapan, uban ni Deacon Jaime Barili, o kaninyong tanan, makaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat sa inyong paghain o panahon sa pagpaminaw nining atong tulumanon, ang himaya sa Dios. Uban sa dako natong pagpasalamat sa tibok puwersa ug management ni atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Himaya ug dalaygon ang Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi dining sakramento, giusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo sa pagkahimo nga mas mahisama kaniya. Itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diya sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.
natin. Good news sa